question. Sa panahon ni San Pablo, naanabay mga taga-Roma nga naisakop sa simbahan o iglesia nga gitukod ni Lord Jesus o wala pa? Ang imong pangutana dito man sa nahisakop, ang akong pahayag dito man si gitukod nga walay Romano nga gitukod si Kristo. Kung moingon ka nga nahisakop, tuod ka usab dito sa Roma. So, but pasabot nga ang order sa Ginoo sangyawi to sila, wa moingon si Kristo nga magtukod na po ka dito. Wala. Pasangyawan to sila. Question. Be, Ayo ako sa i-explain. Kaya naman, natukod naman ang simbahan diri. Wa pa makaabot dito sa Roma na kay Dingo mas Kristo. Kamong taga-Roma nga gihigugma sa Dios, gisulatan ko kamo aron unta mahimo mong katawan sa Dios. Oh, aron unta magrasyahan mo. Unta gisulatan naman dahil mo. ayaw na naghana. Question ni mo ang taga-Roma gisulatan, sapot ang wa sulati ang mga Pilipino. Minusa, grabe palusot, dali na kay babuking. Question niya nga taga-Roma gisulatan, sapot ang Pilipino asulate. Now, ang question, wala simbang Katoliko nga doon na pa'y gitukod nga laing iglesia sa Roma. Imo raman ang una-una. Kana imong una-una ba? Maunay maghimo ni mong ma-imperno ka. Ang among giwali nga ang simbang nga gitukod ni Lord Jesus, Mikailap sa Timog Kalibutan. That is why Catholic Church mo nagiwali na mo. Migamit lang ang simbahang Kristyanismo sa word Roman Catholic kay doon na gitawag og Orthodox Catholic, doon ay Anglican Catholic. Wa mapukay basa-basa history lagi o nang mapahiya lang ba? Ano migamit ba ng mga Christian o Roman Catholic? Kaya na ay Orthodox Catholic na dili tinuod, na ay Anglican Catholic na dili tinuod, kaya di ba sila mutahod sa Pope? Maunay. So, okay. Ang Christian religion nga gipaguluhan ni San Pedro, mao'y bingon, aro maklaro ta nga kitang tinuod, gamito nato ang word Roman Catholic, ang word Roman pag-identify. Ang Ginoo mo'y nagbuot mo, nagigamit na nila. Ay, ikaw ba sabi? Ikaw basa. Ikaw basa. Usa ko niyo sila. Kani bagay protestante magugablan dito mo na di yung kakasabot. Sorry kayo. Basaha. Ano may gamit ang mga Christian o Roman Catholic? Okay, basaha. Buhat 23:11. Buhat 23:11. Mudawag nagkakaan. Siya basaha lang. Magkapogsod. Pogsod ba dahil ka? Tutuan ang karamo. Sawa ka. Basaha lang. Ni anang pagkagabi, ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo. Og miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem
musaksi ka usab kanako dito sa Roma. Oh! Unsa may bote pasabot ani? Ay, isa. Ayo sa mo atap ko biyo na ko ba. Sige, 1 minute. Ang simbahan nga diin kabahin na si Apostol Pablo nga haligi diha sa maong lawas ni Kristo. Oh. Gisugo Oh. nga ang Roma sangyawi po dito. Oh. Pero natukod na ang simbahan nga mga Hudyo nga dili Romano. Kaklaro ani mayong tawag si Apostol Pablo pure nga Romano. Oh, pero nagkwadra mo po na murabag American citizen ba na Roman citizen. Dapat. Uwi kayo imo paayag brad dito. Ilahanan dito nga mini ng iyong pagtuo. Wala lagi maghisgot nga napailaing gitukod. Ang giingon ni Lord Jesus, musangyaw po mo dito sa Roma. So ang iyang gitukod mo rin natok Roma. So wala na ilaing gitukod. Wala na magtukod sa Roma. Ang imo magkod kay magbuhat-buhat kay istorya nga gatukod na po nga nudlo may nga na po gitukod sa Roma. Ikaw ba magbutang-butangan nimo ng tao nga nangawat ya imong kulatahon pagkadaotan kay nimo kinaiya Bradley to butang-butangan nimo ang simba Katoliko nga nagtukod na po sa Roma nga ang gitukod sa Ginoo ra may iyang gisugo nga mga to sa Roma moabot pa sa tibok kalibutan. So dili wala piki kayo na imong pamahayag Bradley to wa ginay kwenta pero dili ka mapugos kay diha man imong panabot kay mini man imong pundok dili ka na mo bukson pero sa imo ang mga argumento huyang kayo kay imo ming gibutang-butangan nga pag-abot sa Roma nagtukod na pod. Luoya nga samot na ng imo nga diriran nimo gitukod sa panabo giparesto nimo sa Davao City. Siya tubagon pangutana o gusto ka ayaw nagtubaga. Barangay unsay nga kung balik ang basa ang buhat 23:11. So, Bradley to, naluoy yung kunin mulit. Luoy yung kakaig mamatay ka nga, sayop ka. 23:11. Ilang guta ng mga mamatay. Ang Ginoo mitong nga tupad kang Pablo, ug mingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma. So ang iyang gitukod sa Jerusalem, mao iyang giingon nga moadto pud mo sa Roma. So ay kabutang-butang man ka nga nagtukod na pud og lahi sa Roma. Roma di ay dili kay Villarosa. Dili. Villarosa ba na iyaha? Pagkaway klaro gini. So, Magtukod si Kristo sa panabo. Lahi po o tawgon niya tagumyan. Dapat panabuhan. Oh, pananglitan nagtukod si Kristo sa Jerusalem. So, ang iyang simbahan mga Hudyo man ang na dito nga nung tawgon man ninyo Romano nga unsa may koneksyon ana sa Roma ang iyang gitukod mga Hudyo man unsa may koneksyon sa Roma. So ikaw ra ba imo ra yung gidula-dulaan ng imong utok
Si Lord Jesus, kausa nga nagtukod, wala siya magtukod sa mga nason. Ikaw, imo lang yung gilibog ang imong pangunahuna. Nagbuhat, nag-create kang istorya nga imong aron imong i-justify kunuhay ang imuha. Si Lord Jesus, kausa na siya nagtukod kay mikayab na siya sa langit.